Miabot sa 1.2 bilyones ka pesos ang kinatibuk ang kantidad sa shabu o ubang mga illegal substance ang nasakmit sa kapulisan sa Rion 7 sulod sa usa ka tuig. Ano ang report? Suma ni Police Brigadier General de Bolsinas nga ang PRO-7 mao'y kinadak-an sa mga nasakmit nga illegal substance lukop nasod. Naguna ang shabu nga dunay 885,000 pesos o gisundan sa marijuana o ecstasy. Konsumahon moabot sa 1.2 billion pesos. Nasakmit kini sa nagalain-laing dapit sa lalawigan sa Central Visayas din ubay-ubay nini ang sa Sugbo. Ang drug supply gikan kuno sa kauluhan diin giklaro sa PNP nga way shabu laboratory dinhi sa Sugbo. Ang naasoy mga confiscated items anaa sa PNP Crime Laboratory diin gigamit isip ebidensya sa korte. Ang korte lang ang makamando alang sa destruction sa mga kontrabando. We're still looking na ang source good sa shabu nato came from Manila or from other parts. So nagtuyok-tuyok lang na sila, di ba? Tapos musulod diri sa Tua. Some of them in transient going to Bohol, to Mindanao, Ingana. So at least we're happy na medyo intense ato ang intel monitoring mo tayo nakadakop ingani kadaghan. Gipadayag ni General Sinas nga adunay upat ka mga drug syndicates ang ilang napiangan sa subsub nga kampanya batok sa illegal drugs. Samtang subling ng hinaot si Sinas nga makatabang ang lalawigan aron magamit ang napatukod nga rehab dinhi sa Sugbo. Part kasi sa preventive aspects is for the relatives, the parents to encourage their relative to go on rehab. Eh kung gusto rin mo ang rehab to pa sa Maynila, dako kayo, di ba? Pero kung natin rehab diri sa probinsya, better. Kayo, na may rehab diya, basta gusto iparehab nyo na lang na. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.